Nakamugna og grabing kahasol sa mga pasahero ang temporaryong pagsirado sa Osmeña Boulevard northbound lane nunot sa nagpadayong proyekto sa Bus Rapid Transit kun BRT. Sugod nitong adlawng Sabado, Septembre 9, gipatuman ang road closure nga mulungtad hangtod sa Septembre 29 gikan sa P. Del Rosario Street hangtod na sa corner R. Landon Street. Tungod kay Lunes na, nakuratan ang mga tao, ilabi na kining mga tinunan nga na-late sa ilang pagtambong sa klase. Matud nila, wa sila masayod nang gipatuman na diay ang pagsirado sa northbound lane. Sa social media portal sa Cebu City Transportation Office, nagpagawa sila og pahibaw mahitungod sa temporary road closure nga mulanat og 20 ka adlaw. Nasayran nga nagpadayon ang trabaho sa BRT project diin target niini nga mahuman sa Disyembre karong tuiga. Bongay ko kay pag-agi na diya, traffic na kay ba? Sa pila ka oras na late? Mga kuan, hapit mo oras pod. Okay, pila ka oras imong late ka ganina? 30 minutes ra noon, sir. 30 minutes na, pero wala na. Dako nan. Okay, o sa imong na-miss, 30 minutes. Ang kuon, ang among discussion sa statistics. Okay, so